Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ayat mana kebergantan sa bandingan nagyang kotoa bab minasyirk lubsul halqah wal khayt wa nahwihima li raf'il bala aw daf'ih. Mana niyan na usaya na tigyan, pedatigan sa kapan ako to nagyang ko to kasulot sa rinti uli na kasilay uli na tanor at yali uli na susalakasan sa may pantag sagyang ko to kapapakada sagyang ko to marata uli na sakit uli na kapagir na sagyang ko to sakit mangorip Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya mana na lagi do kapamagadimat mangorip Allah Yang utama nga siya absolutan lagi dorinti uli na di pakai silay uli na di sibitan malagi do putaw uli na galang uli na tanor uli na nganisan sa aya para teo na kapapagada sa gyang kotowa sakit uli na kapagir na sa gyang kotowa sakit sa makapakalidason maurip na Allah subhanahu wa ta'ala nagyuto na paduto sa kapan ako to maurip na Allah subhanahu wa ta'ala. Ginan na madakala makasusugukusan katabulaboron sa mga ina mangurip na Allah subhanahu wa ta'ala ay kadakuan na din na naninggilabagan sa kung mga matayran gusto mga pada mga tao mangurip na Allah subhanahu wa ta'ala na anam napkatong gina na mga gilabagiran na ginan na padanan sa kapan ako to mangurip na Allah subhanahu wa ta'ala kapag usay tanong siya lagyan kaya mga siya apod sa kapan ako to sa iko Allah subhanahu wa ta'ala uli nakipin ako to sa iko Allah nakagiya di tanu kataro to pagyang ko to kaparati si ko tauhid kapakay sa isa si ko Allah nagugyan ko to la ilaha illallah taman sa di tanu makna lagyan ko to mga suranga iyan uli na mga shay pakabinasaon mangurip ma Allah subhanahu wa ta'ala sa pan sa pitero sa Allah subhanahu wa ta'ala at tigyan na Qul ara'aytum ma tad'una min dunillah in aradani Allahu bidurrin hal hunna kashifatu durrih. Ay mana niyan? Tiruan ka Muhammad. Si ko mga tao. Afara'aytum. Ayan anto na ilayan niyo ron. Si ko simben niyo asala ko si Allah. Uli na pumang niyan sa tabang asala ko si Allah subhanahu wa ta'ala. In aradani Allahu bidurrin. O pamaka ayatum unrakan wallahu ta'ala nagyang ko to marata uli na kasakit uli na kapakataling umarak nagyang ko to di mapya marata maurip na Allah hal hunna kashifatu dhurri inugyang ko to simbuan niyo sa lakaw si Allah uli na pumangnian niyo sa lakaw si Allah subhanahu wa ta'ala hal hunna kashifatu dhurri ino mapakadaira nagyang ko to yang ko to marata amya kataling uma pitum Allah subhanahu wa ta'ala ay sembagyan mangurip Allah nadi mangurip Allah subhanahu wa ta'ala ay sibun sagyang kaya na aya nagyang ko to kaya pakabatala Allah subhanahu wa ta'ala si kung mga siya di panarigan asala ko si Allah subhanahu wa ta'ala lagi mata nagyang ko to mga siya di panarigan asala ko si Allah nadi nang bumapakada agyang ko to marata may tatalong ba uli nagyang ko to kita lumba marata na di nambu keren mangurip Allah subhanahu wa ta'ala kagi ayaw buwa kami miliksan sa mga isinuto na subuso Allah subhanahu wa ta'ala nagyo to kapamagadimat uli na kapananig sa mga shay apakaran sa gyang ko to mga rata uli na mapakadayan nagyang ko to marata nagyo to mangurip Allah subhanahu wa ta'ala na di nuto parang gaya guna mangurip Allah subhanahu wa ta'ala. Ay man nakakasabuti sa gyang kana mga sinanan langwa na shay paparati ang tano mapakadayan uli na kasabapan sa kapakada gyang ko to marata uli na kakarna niya sa gyang ko to marata ada maaloy sa Quran uli na hadith na paduto sa kapan ako to maurip Allah. Ay man yan pero man tanong maurip Allah langwa na shay paparati ang tano kebaluya sabab sa kada agyang ko to marata maurip Allah uli na kakar na sagyang ko to marata sadap mana
kata tepengano na kailay mga orip Allah subhanahu wa ta'ala uli na kagdam aya buwa para tiyaw na antangan na pamikiran mga orip Allah na paduto sa kapanakuto mga orip Allah subhanahu wa ta'ala. Miya katitiyan ko Imran bin Husayn matana sa Nabi sallallahu alaihi wasallam ra'a rajulan fi yadihi halqa. Mele yung Nabi sallallahu alaihi wasallam sa kataw mama mapapadalam ko liman yan. O di na sumusurot sa rinti mga orip na Allah. Pad sa galang mga orip na Allah. Faqal ina po taw mga orip na Allah. Pero Nabi sallallahu alaihi wasallam ma hadihi anto na ini atigyan. Natigyan ko mama natigyan na kala min alwahina. Natigyan na sa sulot na kana natigyan ka pagkarniya natigyan nagyang ko to marata. Uli na mapagkadayan nagyang ko to marata. Manadipin siya sa nagyang ko to wahina. Wahina na gito na mga paduto sa mga sakit mga orip na Allah subhanahu wa ta'ala. Uli na mga rarata mga orip na Allah subhanahu wa ta'ala. Nanto ni Peter Nabi sallallahu alaihi wasallam tigyan na faqal inzi'ha. Hindi nga tigyan. Fa innaha la tuziduka illa wahnan. Hindi nga tigyan, kagimata na tigyan, ada kiyumanyar ka, kingganyar ka aguna, inunta sa kapakadapanas. Maana, maurip na Allah. Fa innaka, kagiya umata na tiyo Nabi sallallahu alaihi wasallam, o pamakasaka, law mitta, o pamatigyan ka, matay ka, wa alayka, wahi alayk, gitu at tigyan na sulot na ka, na sisir ka, maaflahta abada na di kad natigyan tugumpia sa dayon. Maana kasiksa ka mga orip Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi nga tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam kada tigyan na kingganyar ka aguna, kiyumanyar ka, enhontag yang ko kapakada panas o din na kapakandemar. Kaya tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam o pamakamatay ka, aginan nasusulot na ka, maaflahta abada na di ka natigyan na pagtagumpia sa dayon. Miya panutul pun miya titiyan ko Uqbah bin Amir miya alip ng Nabi sallallahu alaihi wasallam atigyan na man ta'allaqa tamimatan fala atamma Allahu lahu. Sa natigyan sa tawa koneksyon niya nagyang kutuwa puso yan. Italin niya nagyang kutuwa puso yan sa nagyang kutuwa mga kapamagadimat. Fala atamma Allahu lahu na diskan yan nung pakatugumpian wa Allah subhanahu wa ta'ala. Maana diyon ibigay wa Allah ta'ala yang ko masisingan niyan mga orip Allah subhanahu wa ta'ala. Nung maana siksa anun wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man ta'allaqa wada'atan fala wada'a Allah lahu. Nag-usad mo natigyan sa i-connection na nagyang uta puso yan sa wada'a. Maana wada'a pwede mo na sa kapamagadimat mga orip Allah. Na wada'a Allahu lahu. Maana tudan sa kanyan huwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Kaya kaptuloy rin wallah, nakagiyang ko yung tamiya da so panarigyan si ko Allahu subhanahu wa ta'ala. Umiyalipan o Abi Hatim, amiya katitiyan ko Hudhayfa radiyallahu anhu, annahu ra'a amata na sa kanya na mele niya na sa kataw mama fi yadi khayr. Giyang utas sa katawman na si kuliman yan na adna tanurun tatalin mo rip Allah min al-humaha ito perintin niya na tanur mo rip Allah uli na tatalin mo rip Allah na padugun ito sa pagkalinding sa giyang ko ito panyakit kakayaw uli na mga padisa na mga panyakit faqata'ahu na piyutol ito Hudhayfa. Yung maputol ito Hudhayfa na Peter yan biyati yan nagyang kotakatir wa Allah subhanahu wa ta'ala wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum musyrikun. Mana niyan na dia tigyan pagaparatia ti Allah subhanahu wa ta'ala so kadag langkiran si ko Allah sa titua paratia dia tigyan pagaparatia so kadag langkiran si ko Allah inunta na wa hum musyrikun inunta na sila na di na menimi panakuto sa Allah. Maana pwede ko mga tao mga orip na Allah subhanahu wa ta'ala agyan ko ito mga paratiyan si Allah subhanahu wa ta'ala ugid na di matataro to pag yung ito paratiyan si Allah
kasasemburan yan sa kapan ako to mangorip Allahu subhanahu wa ta'ala. Ha? Kasemburan rin na nagyang ko to para tera sa kapan ako to sa Allahu subhanahu wa ta'ala. Aya sebut sa gyang kana na magusitan mangorip Allah. Nagyang ko to kini sa para sa gyang ko to kapamaganimat. Ha? Kasulot sa mga adimat mangorip Allah subhanahu wa ta'ala. Ang piyan to noon sana na adimat, malagi do adimat absolutan, udi na petegong sa ikong mga truck, udi na petegong sa ikong mga tinda, udi na nga nisan mangorip Allah. Nagito na mga paduto sa kapan ako to mangorip Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya nasibut na mangorip Allah, nagyang ko to sahabi na upa makamatay, agito as kanyan na sumusulot sa kanyan, sa adimat, na dis kanyan petegong biasa dayon sa dayon. Na sigito na sahabi ito, na anto na ibetad utawa ka na ba sahabi? Kababa sahabi, sahaba, sa pangatan, mangorip Allah. Na mas lalaw adi petagumpiya, mas malaadi niya kapakapetagumpiya, upon sa kanyan, di mamagadimat mangorip Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? Upa makadama pa kay ko sahabi, na mata na siko mga tawa kababa mga sahaba, na mas lalo di kiran nakakapakayo to mangorip Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? Pamakaisik sa ko sahabi, masira na mga lasiran ni amal, nagumala kalbihan nila si kuwa Islam, na mas isiksa si kutawa kauwa nila na mangorip Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? Pero nasibut nun, nagyang ka na kapan ako to, ay sinanan, na padanan ko mga aladusa mangorip Allah. Pero nasibut na mangorip Allah subhanahu wa ta'ala, na sutawa niya na nandinggalubukan, na kanabas kanya ke pasensya sabab sa gyang utuwa niya no katawi mangorip Allah subhanahu wa ta'ala. Kay sumari ang din mangorip Allah. Ha? Pudum na mangorip Allah subhanahu wa ta'ala. Asibut nun, nagyang uta ka pa maganimat, na di pa kang gaya guna mangorip Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab sa gyang uta katero ng Nabi sallallahu alaihi wasallam, la tuziduka illa wahna. Da may pugumaniar ka, kinggeniar ka guna, inunda sa kapakada panas. Mangorip Allah subhanahu wa ta'ala. Di nakapakandamar. Ha? Diyan ko to pwede na sebut nung nagyang ko to titu mala ka ungkira sa gyang ko to sinuto amarata agalubok. Mangorip Allah subhanahu wa ta'ala. Nagyang ko to kaya pakaraya gaon sa sutawa mamagadimat manarig ko mga dimat nakatudan sa kanyan wallahu subhanahu wa ta'ala. Nagu gito pa nagyang pakaraya gaon mata na sutawa mamagadimat koneksyon na gito po siya sa gito mga dimat na sabi na rami akapan ako itong mangorip Allah subhanahu wa ta'ala. Mangorip Allah subhanahu wa ta'ala, yan yung mga bandingan tanong sa gyan kaya mga video walitan di pamangbuelan mangorip Allah subhanahu wa ta'ala.